Australian National na paggampatay dito sa lungsod Minglanilla. May reports John Cator. XFM Police Report. Police Report. Patay nang napalgan kining usa ka Australian national nga 57 anyos human kini gituwang naghunos siyang kinabuhi sud siyang primay dito sa may Villa Zelina barangay Tongkil lungsod sa Minglanilla. Alas 8 ni sa gabi ang biktima na ilhan nga si David Doe Polbier, 57 anyos, adunay live-in partner o sa ka Australian national nga molupyo sa naisgutan nga lugar sa investigasyon si Minglanilla Police na sayaran nga sayo sa bunta kini ang biktima matud pa nakakita ni og chat gikan ining yang kaipon nga 22 anyos nga si alias Sophie nga aduna kini bag-o nga kachat-chat. Adunay nahitabo nga panaglali sa duha hinungdan nga kini si Sophie gipapahawa or gipapalayas ni inig Australian National, gipapauli ni ngadto siya nga panimay siyang ginikanan sa Nakbayan sa Sugbo. Apan samtang nagbiyahe kini si Sophie, ang gining biktima matud pa nag-send kini og picture sa Messenger nga adunay nakahikot nga PC sa liog nini og tumoy ngadto sa hagdanan. Daling mibalik si Sophie ngadto sa panimay ni iyang kaipon nga Australian National apan nga gisuyan nila pagdagani ngadto sa ospital apan niya ng alas 9:50 sa gabi ang biktima gideklarar kini nga patay na sa mga doktor. Gipailaw man pa sa kapulisan karon ng investigasyon aron masutaw sab kung aduna may foul play ang kamatayon nini. Mga katropa, ayaw kalimot pagtumarog Santon Vitamin C ang alkaline nga vitamin C. Alang sa kayusang Pilipino para sa Pilipinas, sa inyong katropa, June Cator, XFM News. XFM. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.